Kapin 245,000 ka magbanay na ang apektado sa kadaot nga dala sa mga bagyong Butsoy, Karina ug ang hanging habagat. Sumala sa NDRRMC, gipailahom sab sa state of calamity ang pipila ka lugar sa Mindanao tungod sa pagbaha. Atong ibalik si Argel Relator. Sa kuha sa Nabawenyo nga si Darby James Tan nga mibisita sa Pasay City atul sa habagat nga gipakusog sa bagyong Karina. Makita ang kakusog sa ulan Miyerkules sa kadlawon. Pagkabuntag, tataw na ang kataas sa tubig baha. Gani hangtod dughan na kini sa mga taong miagi sa lugar. Gani kining usa ka residente gisigurong maluwas ang usa ka iro. Kining bata gibaba na lang ni ining lalaki aron nga makatabok. Miabot sab ang mga rescuer aron musubay sa mga nanginahanglan og rescue. Hinoon, nagtinabangay ang mga residente aron kuhaon ang mga nanglutaw nga basura. Dunasay mga residente nga gikalingawan na lang ang paglangoy-langoy sa baha. Samtang ang uban nag-inom. Sumala sa NDRRMC, sukan pa ni adtong bagyong Butsoy ug niining bagyong Karina nga parehas ginabira o ginapakusog ang hanging habagat. Ana-ana sa kapin 245,000 ka magbanay ang apektado sa tibuok nasod kung asa 8 na ang natalang namatay. Sa Mindanao, apektado sab sa maong mga kalamidad ang pipila ka lugar. Busa, nagdeklara na og state of calamity ang mga lungsod sa Kabakan ug pikit sa Cotabato Province ug ang unom ka mga barangay sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Kini ang barangays Nuing, Balangunan, Quiapo, Butuan, Mulmol ug San Isidro. Sumala sa Just LGU, kini tungod sa daot nga panahon niadto pang July 10 hangtod 12. Gani 50 ka mga balay ang nadanyos. Majority of the damages po is on the agricultural areas. Bali po that comprises mga 80 to 90% of the affected households po. As of now, we have 402 households po that were affected po due to the landslide and flood po. Tungod sa pagdaot sa panahon, pipila ka flight sab nga gikan og padulong sa Mindanao ug sa Manila ang gikansela. Gani sa Zamboanga City, makita ang kadaghan sa mga pasahero sa departure area sa Zamboanga International Airport adlong Miyerkules. Pag ganito, ina-assist naman natin sila dito sa airport. Tapos si airlines concern, binibigyan naman sila ng accommodation, and then yung mga ibang pasahero binibigyan din nila ng yung free meal, sir. Yung iba pina-process nila ngayon dito sa amin yung rebooking of tickets. Sumala sa Manila International Airport Authority, pipila ka flights sa gikan o padulong sa Manila sa mga syudad sa Cagayan de Oro, Butuan, Zamboanga, General Santos, Davao, Dipolog ug Pagadian, lakip sa Siargao ang gikansela. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.